Asa man ni dapitan ni kuanan lisuda po ni lugaran ni parcel ni kuanan kisa man ni pangalan ni. Kinsa man ginis bulantoy gidugay ra ko naglagot ani ba? Daw bulantoy purok tres size liko sa tuo. Asa man gini ha? Dam, pwede mo tana dam? Saman. Kinsa di si bulantoy dam? Taga purok tres liko sa tuo. Na, wala ba ako kabalo sir? Borders ra man ko diri ah. Kabalo ka dam? Dugay ra ko naglagot ani dam. Kay ngano? Magpatakag mo tag location. Huy sir, nga no ako may kasaba nimo. Nga dili man na ako ang parcel. Dili man ko dam. Moabot man ko panahon dam. Nga ma-order gyapon kag parcel. Naaman ko'y order sir, pero wala pa man naabot. Mo ni nakalista ninyo. Kay magpatakara mo order. So bawal mag-order karon sir. Dam, pwede kayo mo mag-order dam. Pero tarong magbutang inyo location o address. Banaa pud nimo sir oy. Sayo pa jud kay sa buntag ba? Bana na kay ka. Makita na ko na sa bulantoy. Kumutoy yun ako naungan eh. Uy, dam, may buntag dam. Pwede mo tana dam. Oy, unsay ato di ay? Kinsa man ni si bulantoy kaila ka ne? Kinsa nga bulantoy? Si bulantoy ba nga makatutoy? Ah, si makatutoy. Naadira ako nag-CR. Lamat yung kayo dam hadam. Bantay lang ka bulantuya karon. Sa malapitan. Bulantoy. Per! Hoy! Nakusa ka diri, nalibang ko! Uy, sir, naara man ay ka dere. Ganyan na lang kung pangitan mo ba? Unsa man na? Kita kang parcel eh. Paghuwat di abi kinalibang pa ko! Ay! Magdali na be. Adali yun, may nunta, paghuwat dira! Unsa man dira di ay? Unsa man din mag-order, boss? Ay sus, gamit na diri sa CR oy. Oo ba, boss? Lugar ako na pangitan mo ba? Unsa man din day? Oh, nganong giabrihan man ani mo? Imo man ang order. Alangan ba di na ko abrihan? Oh, nganong lahi man ni porma? Susala pa na ako na ron, boss. Nga nag-deliver naman ko. Lahi akong gi-order ba? Gi-scam jud ko nimo ha. Bahala na ka, boss. At least, wala kasi udi. Parcel mo. Hoy! Ayay ka! Scammer ni ba? Saan naman po nagipang order nila? Pugat na kayo. Saan naman po budadat, makaluspad. Saan man yan? Shh, Dong! Unsa day call? Kailangan yung budadat nga. Makaluspad. Ano day call? Na ako'y parcel i-deliver. Pintera ba yung bugata, oh? Budadat nga makaluspad call? O, kinsa man na siya. Ako man akol! So, lagi ni mga kusumira, eh. Ano kayo mga nagsaba? Ikaw man na. Call ayaw call! Bugat ra na! Saan din naman i-order, Dong? Ano, pwede mo na yung bugata? Isugo ra ba kung mama na call? Kung saan din nga parcel gisugo si mama, Dong? Pwede mo na yung bugata? Ambot lang anak call, kay gisugo ra mo ko nagpa-order call. Mau ba? Abrihan na to. Yati man mo, Dong. Ano na kung di mag-bato sa Shopee? Gamiton mo ko ng mama call. Ha? Kadagag-bato dali nga na mag-order pa man mo sa Shopee. Ana man gud si mama call. Lahi ra daw bato sa Shopee kay branded. Ay!